dunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katap. Mayong gabi, mayong pakiguban na welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamayo sa tumbok nga Dios. Ako kamong gidasig sa paglitok o pagpasalamat, pagpasidungog sa pag-atiman o pag-amuma sa Dios sa matagusan nato kakinabuhi. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nianausab kami magpasalamat kanimo sa imong pagkamaayos sa matagusan namo kakinabuhi. Amahan, salamat sa walay hunong nimong pag-atiman, sa imong pagtagbo, sa imong pagkaon, pagpabisti. Walay nakulang sa imong mga katawhan na kakanon na aron o Dios sa paghatag sa unsay gikinahanglan sa matagusa. Imo usab nga gihatag ang among ipangayo. Imo usab nga gitagbo ang tanan nga gikinahanglan bisan pa sa mga butang nga wala namo masayri apan among gikinahanglan sa unahan. Padayon nimo o Dios nga gisalig ang mga butang aron kami makapadayon sa pag-alagad kanimo. Nianausab kami amahan, nagduol kanimo sa pagpamati, pagkat-o na usab sa imong mga mensahe. Tabangi kami sa amo ang pagkinabuhi nga kanunay mag sunod sa imuhang mga pamaagi. Kanunay namong mabuhat ang imuhang mga pagtulunan. Kanunay namong matuman ang imong mga sugo samtang nagpuyo kami sa kalibutan. Wala mi mahimo kuno la ka. Busa amahan na mo isalig diha kanimo among panag-uban sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat ni kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Okay, mayong gabi, mayong pakiguban na usab sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay sa ato nga programa o sa tanan nga mo replay sa ato ang live ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Ang Dios lig-on sa matagusan nato ka pagtuo, paglaom o paghigugma samtang padayon kita naghulat sa ihang saad nga siya mobalik aron kita iyang lalinon sa dapit nga wanay katapusan. Okay no, mayong gabi, may papaminaw sa tanan nga nakaabli na sa inyong cellphone o nakasunod na diri sa ato ang live. I declare blessing sa tanan. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Princess Diana Diran. Mayong gabi, Pastor, ug mayong gabi isab ninyo diha sis ug sa imong mga kaubanan. Mayong gabi ni Sir Jandri Hobia Francisco. Mayong gabi, sir, mayong pagpaminaw uban sa imuhang pamilya ug mga kaubanan diha. Ug matod pa ni Sir Jandri, good evening, Pastor, and God bless always. Salamat kaayo.
Akong gidawat ang imong declaration nga ang Dios magpanalangin sa ato ang pag-alagad gani. Mayong gabi may pagpaminaw ilabi na sa ato mga kaigsunan ni Shirley Naro Tumaudos. Mayong gabi Pastor Gideon Candelario, si Dong Bitunio Zalo. Mayong pagpaminaw si Arlene Butron. Good evening si Pili Impes. Mayong pagpaminaw si B. Solia. Mayong pakig-uban. O si Kimberly Di Balonto. Good evening Pastor Gideon. O sa tanan ipa-shout out nako akong bana nga si Ralph Francisco o sa ako ang duha ka anak na si Nash o si Jelia o akong mama o papa nga naa sa London o akong mga igsoon. Salamat Pastor and God bless po. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Liatsin Tahan Langit. Amen. I receive blessing. Mayong gabi Pastor og sa tanang minaw sa pulong sa Ginoo. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Miggy Barumida. Mayong gabi Pastor og sa tanang viewers watching from Karkar. Good evening ni Ritzy John Revelia Butoy. Mayong gabi Pastor, salamat sa imuhang advice. Kay padayon ra gyud unya salig sa Ginoo ug pasalamati ang Dios kanunay. Si Angelio Sasa hinilaso. Mayong gabi diha Pastor ug sa tanang mga kaigsuonan diha buhing ang Dios. Good evening sa tanan nga mo replay ug sa tanan nato mga kaigsuonan nga nanuka diha sa nagalaing mga lugar, sa nagalaing mga nasod, ilabi na sa ato mga kaigsuonan diha sa Sweden. Maayong pagpaminaw, maayong pagiguban diha sa Canada, Thailand ug sa Taiwan ug sa ato mga kaigsuonan diha sa Middle East. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Maayong gabi usab ni Alma Horteliano Nambay. Mga Nambay, maayong gabi may pagpaminaw. Ang Dios magpanalangin kanimo og sa imo makauban diha. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Mayong gabi ni Sister Marites Sinon. Mayong gabi ninyo diha Sister og ang Dios magauban kaninyo. O kung daw na may mga prayer request o kaha mga awit makalangit nga inyuhang gitinguha nga madunggad sa ato panaguban, ipaabot na diri kay ato ng tagaan og pagtagad o kaha mga pangutan na mahitungod sa balaang kasulatan. O doon na ay mga pangutana mga kaigsunan mahitungod sa relasyon. Unsa ba kuno ang pulong relasyon sa Dios? Kay ang uban matod pa Pastor, dili man giwali ang relasyon kundi ang relihiyon. Ay may importante kanang relihiyon o ang relasyon. Unya moingon pud ang uban nga kung dili importante ang relihiyon, unsaon pagkasiguro nga doon kay relasyon? So unsa man po'y kasagara makaguba sa relasyon. Sige ato ng tagaan pagtagad. Diri sa to nga panag-uban mga kaigsuonan, importante gyud nga kita dunay relasyon sa Dios ug unsa may mga ilhanan nga aduna kitay tinuod nga relasyon. Kanang tinuod nga relasyon mga kaigsuonan may pinaka-importante nga atong matugkad ug makatunan samtang nagpaabot patas ihang saan. Mayong gabi ni Philly Impes. Good evening Pastor Gideon o sa tanan, dalaygon ng Dios. Matod pa ni Philly Impes, request kog kanta Kristohanong pagpakabana. Og si Wilmar Villanoca Aligado, mayong gabi Pastor.
pagkadalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios. Wala taniya pasagdi. Amen. No, salamat kay ta sa Ginoo tungod kay wala say pagkulang natong tanan. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Ato sa Tagalog pagtagad mga kaigsunan ang gi-request dere nga awit makalangit Kristohanon pagpakabana. Tanawa ang kadalanan, mga bata naglatag walay nag-atima sa ilang pagdako kinsa may nang matuto ug unsay ilang ikahatag sa katilingba. Mga tao sa sala nga nagdaot sa kaugmaon, sa ilang panangaway tanaw daw nagmalipayon apan sulod sa dughanan pasulubon. Kristohanon pagpakabana atagi og bili ang imong nadungog kung nakita dili ba nakinahanglan man sila kang Sus kaman luluwas na sulti na sulti na sulti na isang yaw na matagpiti sa orasan may tao sa kinabuhi nakagsa asa sila paingon aduna ba'y kasiguruhan umaning kinabuhi sa kalibutan. Kristohanon pagpakabana atagi o pili ang imong nalungog kung nakita dili pa nakinahanglan man sila kang Isus nga manluluwas ta. Sulti na sulti na sulti na isang yaw na dihang sila silutan na tungod sa pagpadayon sa pagpakasala. Unya di ay ang hinungdan wala sila masangyawan at tubangan sa Dios kinsa may kaninglan. Kristohanon pagpakabana katagi o pili ang imong nadungog kung nakita dili ba nakinahanglan man sila
na. Unsay nakita nimo sa dihang Kristohano na ka? Una mga kaigsuonan, kabag-uhan. Kung unsay imong nakit-an nga kabag-uhan tungod kay naay nagsangyaw nimo, dunay tawo nga nagwali nimo, mao say gikinahanglan sa imuhang mga kanabitang kaila, imong pamilya. Mao na nga sultihi usab sila sa mga nakita o nadungog nimo kay sila sama nimo nagkinahanglan sa Ginoo. Sa mundong ginagalawa, ang buhay ko ngayon may katiyakan. Huwag may alangan, tumawag sa Kanya. Siya ang kasagutan, magpakailanman. Okay, maayong pagpaminaw, maayong pakiguban, ilabi na sa atong mga kigsunan nga nakahatod na dirig mga mensahe. Maayong gabi ni Marites Sinon, Sister Marites Sinon, pastor request kog kanta kog mang maunongon. Si Ros Bisin, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanan nga nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Lalaygon ang Dios nga magapanalangin sa ihang mga mensahe, mga pulong nga gikan sa Biblia, nagtudlo kanato unsaon pagkinabuhing matarong. Sa buhay ko Mayong pakiguban ni Janer de la Rosa Estante. Good evening po Pastor Gideon og sa imong tibuok pamilya og sa tanang viewers. God bless us all. Si Renante Cuivan Senior, maayong gabi Pastor. Request kog dungog og himaya from Bantayan Island. Sige ako ning unahon kining dungog himaya, no? Sister Marites Sinon, ako sa ning unahon ning awit dungog himaya. Katong imuhang gi-request nga gugmang maunongon ato ratong taga-ano niya upag taga kay awit makalangit diri sa atong programa dungog og himaya. Mao gyud pinaka-importante mga kaigsunan nga ang kadungganan himaya alang lamang sa atong buhi nga Dios. Maayong pakiguban ni Maya Inok og ni Beam Solia. Good evening Pastor, shout out ko sa akong pamilya, si Ma'am Lani, sa among mga anak, si Jetro, Liani, Lianami, Grace og si Hashia, Aldia og sa kay Beam og kay Brave Zion og Emmanuel. God bless and more blessings sa imuhang programa Pastor Gideon, watching here in Maragosan, Davao de Oro. Mayong gabi ninyo diha Beam Solia og mayong pagpaminaw ni Annalyn Tundag. Good evening Pastor, salamat sa Ginoo sa kinabuhi nako na ihang gihatag kanako. Pray for me Pastor. Okay, I declare nga ang Dios magapadayon magagunit sa imuhang kinabuhi ug padayon nga giya kanimo og magadasig diha sa pagkinabuhing matarong subay gayod sa ihang mga mensahe. Ang ako ik-advise, ayaw ibulag ang pulong sa Dios og ayaw kinikalimte kay mao ni tinuod nga dalan paingon sa kinabuhing may kaluwasan. Maayong pakiguban ni Noel Cadelina Aliones. Maayong gabi Pastor, once here in Nagkasunog Bindoy. Okay, maayong pakiguban o gabi sa ato mga kaigsunan dihas Magkasunog Bindoy, Negros Oriental. Maayong pakiguban ni Elena Alisna. Maayong gabi ninyo diha sis. Kumusta ka Pastor ug sa imong tibok pamilya? Good evening Pastor Gideon ug Pastor Russell ug sa tanang mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa imong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Salamat sa Ginoo sa iha mga pulong karon sa imong gipaambit kanamo. Salamat Pastor. God bless Pastor og sa tibuok panimalay.
Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Takus kang kay kunong silbahon o halaran. Ang tanan kong gugma, ginatungyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Maayong gabi ni Janer de la Rosa Estante, maayong nga pagpaminaw og kanunay na akong gidasig matag usa nga ato gayong i-share ang ato ang programa, ang ato ang pakiguban mga kaigsunan, labi na sa mga pulong, mga mensahe nga atong masabtan, madunggan, dili nato nitaguan og ato ning isangyaw sa ato ang mga kaila, sa ato ang mga igsuon, labi na gyud sa tagsa-tagsa nato ka Pinoy-anan. Kaya sa ato ang mga anak, ato gyud nang isugilon, labi na mga kaigsunan aning pulong relasyon. Relasyon unsa ang mga pamaagi, mga makaingon ta mga kaigsunan nga kana bitaw nga maangkon sa tao kung siya adunay relasyon sa Ginoo. Amo nay pinakaimportante mga kaigsunan. Mga ilhanan nga aduna kitay tinuod nga relasyon sa atong Dios. Okay, ilhanan. Moingon tang ilhanan, dili lang mga igsuon isugilon kundi kita mismo ang makamatikod niini. Kita mismo ang makakita, kita mismo mga kaigsunan konbinsido nga dunay gyud relasyon sa Ginoo. Kay kung kita dunay relasyon sa Dios, dili ta mabalaka sa unahan, labi na kung maghisgot tas panginahanglan. Okay no, salamat kaayo sa hangin gikan sa amo ang pikas kay medyo init diri karon sa ato ang dapit. Sa amo ang dapit mga kaigsunan may pagkainit, may pagkaigang, murag panington ta og gamay, no? Og salamat kaayo nga adunay hangin sad nga gipaabot diri. Okay, dugang mga awit atong tagaan og pagtagad. Okay, gugmang maunongon, no? Gugmang maunongon ako sanang akong tagaan og pagtagad. Gugmang maunongon. Ako na lang ni hatagan og pagtagad diri. Sa maning gugmang maunongon. Gugmang maunongon. Sige. Gugmang maunongon. Maayong pakiguban ni Ermelinda Milin. Maayong gabi, Pastor. Palihog ko ampo sa apo ni Lynn Meron sa Kitwitter. Salamat kaayo. Okay, salamat. God bless ang Dios magpadayon pagpanalangin. Sukat pa kani ato ti ati ma mo ako, bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mo gungma na dasig, nagaligong sa pagtuo ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato. Nindot kayo ang awit mga kaigsunan nga matod pa sukat pa kaniadto. Kanunay ang Dios nagatiman kanato. Matod pa ni David,
bisan to apaganita sa taguangkan sa tagsatagsa nato kainahan ang Dios nga nag-amuman na ning tanan. Matud pa ni David, nakita mo gani kung giunsa pagdugtong-dugtong ang akong mga kabukugan. Bisan gani mga kaigsunan sa wala pa kini magsugod, nakita na sa Ginoo ang tanan. Bisan pa sa mga butang nga wala nato makit kining tanan na sayra nas amhan. Og ang Dios mao'y nasayod kung unsa ang atong gikinahanglan karon ugma, sunod semana, sunod bulan, sunod tuig. Siya nga Dios nasayod sa unsay atong gikinahanglan. Now, dalaygon ang Dios magapadayon sa pagpanalangin ni Bim Masolya ang pulong mo Ginoo kinabuhi. Amen, no? Si Lina Alis na Kuamag, maayong gabi. Request kog awit makalangit pastor, gihigugma mo ako by Joey Paitan. Salamat pastor. Kay ato ning taga-anog pagtagad, gihigugma mo ako. O Jesus, diwata ang mga halad ko. Angayang kang daigon sa tanang panahon. Kayang gugma mo, kanunay gyong maunong. Hantod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Okay, no? Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Request kog kanta pastor, dalang panan. Magpaampo po ko nimo pastor og sa tibok na akong pamilya. Salamat pastor gikan Noel Cadelina Aliones. Dalang panan. Sige. Og akong Tagalog pagtagad ang awit makalangit nga gihigugma mo ako. By pastor Joey Paitan mo siguro, no? Joey Paitan. Maayong gabi ni Sanso Gomez Kotanda. Maayong gabi, Pastor from Mahayag, St. Bernard, Southern Leyte. Maayong pagpaminaw ni Sister Evelyn Tarukan. Maayong gabi, may pagpaminaw ninyo diha sis. Og sa tanan nga mo rifle ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Ginoo, pagadaygon ka. Maayong pagpaminaw ni Well G. Pausto. B.E. Pastor, request ko kanta ning Tagano niya pagtagal. Malayo sa silog, kung muabot man ang kalisdanan, ikaw gayud akong masaligan. On sa akong pagtuo, dawata ang pagsimba ko. Kay wala na'y laing sa maka. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Junzi Rivera. Maayong gabi, Pastor Gideon, uban sa tibok mong pamilya o sa tanang naminaw sa maong programang Pulong Mo Kinabuhi ko, watching from Bacolod City. Request song, Pastor, ang angayan Ginoo ikaw ra. At salamat kayo sa inyo pakiguban o ang Dios magaligon, magadasig, habos sa tanan. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Nakita ko ang imong paghigugma, angayan ka sa pagsim. Oras sa nga programa, alas 7:29 na sa kagabhion. Ang uban nanihapon na, apan ang uban wala pa, naghikay-hikay pa para sa pamilya. Ang uban sad mga kaigsunan, naghulat na gyud kay nagpaluto ra. Labi na gyud mga kaigsunan kung naa sa mga restaurants. O ang uban mga kaigsunan, sureball na, kanang sigurado na, tungod kay nagbalon na. Mayo nga pakiguban ni matod pa Sanso Gomez, request kog kanta Pastor ang Pulong Mo Kinabuhi ko.
Si Sunog Bao, Abo, Pastor, papre-request ko sa imo, Pastor. Wala pa ko gihapon makaanak sa akong asawa. Okay. Ato nang pangayoon sa Ginoo lamang, kinahanglan imong yung dawaton ang unsa may gisalig sa Ginoo. Ano? Imo na siyang dawaton uban ang mga pagdaig pagpasalamat apan dili ta mohunong sa pagpangayo kay ang Dios maluluyon. Ang Dios mahinatagon. Di siya mo lingiw sa atong mga hangyo. Dili gyud siya mo pasagad sa atong mga hangyo kaniya. Uban ang pagdaig pagpasalamat, uban ang pagkamapailobon mapabsanon sa tanang panahon. Ang Dios maluoy og ihang ihatag ang atong gihangyo. Maayo nga pagpaminaw ni Wilda Prospero good evening, Pastor, og sa tanang naminaw. Dawata ang pagsimba ko, kay wala na'y laing sa kanimo. Maigsoon ang pinakaimportante nga ato karong matagaan og pagtagad og atong makatunan nga mga mensahe sa ato karong panag-uban naghisgot ni sa pulong relasyon. Kining pulong relasyon mga kaigsunan mao ni pinaka ampinganan kay kung naa gyud ka ani mga kaigsunan naa kanunay ang Dios magtagbo sa tanan nimong mga dalan. Importante kaayo na mga kaigsunan kining pulong relasyon ug unsa ang mga ilhanan nga doon na tayo tinuod nga relasyon sa Dios ug unsa po'y posibilidad nga makapaguba niini ug unsa pod ug kanus apod kini nagsugod kining pulong relasyon nato sa Ginoo. Pagkamaayo mo ka na. Maayong gabi ni Ninit Suliman, maayong gabi Pastor, salamat kay nakaapas pa ko from Digos. Maayong gabi ni Ninit from Digos, ang Dios magpadayon pagpanalangin. Awit magkalangit dalang panan. Kastanan ko, kasakitan man, di mo Ginoo, agadol ako, ang problema man, mga pagsulay, walay lain sa pitong ko, kundi ang ngalan mo. Maayong pagpaminaw ni Ryan Jungoy. Maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo. Nag-live na pod ka Pastor. Og ni Nima P. Elianera. Maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios. Ang buhi nga Dios nakaabot jud ko sa imong live karon. Pwede request kanta Pastor, gibag-o mo ako. Watching from Pitos Pulang Bato, Cebu City. O God bless Pastor. Si Norberta Yotratse, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang viewers and listeners. Okay, request ko og dalang panan. Kay mao na ni ang gi-request pod sa ato ang igsuon. Mao nang ato ang gitagaan usab og pagtagaan. Maayong pakiguba ni Gian Ambul. Maayong gabi Pastor watching from Maguindanao del Sur. Request ko kanta Pastor dad ako Ginoo. Si Adrian Ray Sumampong, maayong pagpaminaw. Rinan Roche, maayong gabi sa tanan. Dalang panan ko, kastanan ko, kasakitan man, di mo Ginoo, agadol ako, ang
Mayong pagpaminaw ni Samuel Hilo Senior. Mayong gabi ninyo diha, Brother Samuel. Request kanta pastor kung wala ka nasaan na kaya ako gikan ni HGan Ray Sumampong. Si Will G. Pausto, mayong gabi pastor, request kong kanta tudlo iko. Salamat pastor from Dumaguete. Og maayong pagpaminaw ni Sir Vivian og Sister Gingging Masimpron. Maayong gabi og ang Dios magauban magpanalangin sa tanan. Pagkabutan mo, Ginoo, ikaw ang dalampalan ko. Damhanan o banglaan ka, O Diyos. Damhanan o banglaan ka, O Diyos. Damhanan o banglaan ka, O Diyos. Mayong gabi may pagpaminaw ni atod pa. Mayong gabi pastor, kumusta o kay Pastor Russell o sa tibok pamilya. Salamat sa Ginoo pastor og naka-live ka na. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga walay puas sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. At laygon ang Dios nga nagtubag kanunay sa atong mga hangyo o naghatag sa atong gipangayo sa ato ang pag-alagad kaniya. Magunay pinaka-importante nga makapangayo ta sa Dios. Kay kung makapangayo ta sa Ginoo, mga kaigsuonan, dunay mensahe nga makaingon tang makasalig yun ta, makagarantiya mga kaigsuonan nga ang tanan natong gihangyo, labi na sa atong mga gikinahanglan sa atong pag-alagad, ihagyo nang ihatag ipasinati. Nang sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, ato sang tagaan og pagtagad ang mga mensahe nga maoy magtimon sa atong panag-uban mga kaigsuonan sa ato ang paghisgot sa mga mensahe, mga pagtulunan nga maoy gikinahanglan sa matag usa. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan, naghisgot ni og relasyon. Og alang sa mga nag-request katong mga request awit mga kalangit, ako ratong matagaan og pagtagad human sa mga mensahe nga atong pagahisgutan mga kaigsuonan. Ang atong hisgutan mga igsuon kining pulong relasyon. Importante kaini kaning pulong relasyon. Ang pulong relasyon mga kaigsuonan samtang namalandong gonini og ako nasayod nga samtang naminaw mo og nakadungog mo ni ining pulong relasyon, inyo nang nakit-an ang hitsura dagway kahimtang nga atong makit-an ining pulong relasyon. Aning pulong relasyon mga kaigsuonan nagpakita ni sa gitawag koneksyon. Doon na kay koneksyon. Moingon ganitang koneksyon mga kaigsuonan, kabantay mo anang usa ka butang o niya nakakonek siya sa laing butang. Nakakita og nakasuway ba mo niini nga kon ang usa ka butang konektado sa laing butang. Like example, doon ako'y gunitan nga butang. Okay, kani nga butang, duha ka butang. Ang kani nga butang dili siya makita natong konektado, nakabag-id siya. Nakakonek siya. Kung mulihok ni siya, moapil na siya lihok, bisan kung dili ra nako ni siya lihokon ning usan akong kamot. Kung karira akong lihokon, tungod kay nakakonek siya, bisag dili nako siya lihokon, malihok gyapon ning usa ka butang. So manay usas atong makita mga kaigsuonan aning pulong relasyon. Makita nato ning pulong konektado.
Sunod kanang naakay kaning pulong relasyon, di gyud na pwede nga wala mag-uban. Nag-uban gyud na. Dili po na pwede mga kaigsunan nga nagbulag na sila. Nag-uban gyud na sila. Kay kumbaga nagkonektar man na sila. Ang pulong relasyon mga kaigsunan sa lain pagyud nga mga pulong atong makit-an kana bitang nagbugkos. Doon na hikot. Ang usa gihikot sa usa. So muna gipakita mga kaigsunan anang pulong relasyon. Buti pasabot kung mauyog ning usa, maapil porig kauyog. Kumbaga mas maapil siya kanang makabalo siya nga nauyog ri. Ang pulong relasyon mga kaigsunan, makit-an po ng pulong pagsalig. Dili man ka padayon sa pakig-uban sa tao nga di ka kasalig. Di ka pakig-uban mga kaigsunan sa taas nga higayon, bisan gani sa usa ka adlaw, sa usa ka tawo usa ka buta nga naa kay pagduda. So kaning pulong relasyon, ako rin hing tagaan og pagtagad mga kaigsunan, samtang magpadayon mo sa pagpaminaw aron makakuha mo mga daghan kay mga ideya aning pulong relasyon. Ang pulong relasyon mga kaigsunan dili lang kay konektado, nagkuyog, nag-uban, kundi doon nagpagsalig sa usag-usa. Anya imo pong makit-an diha sa relasyon, makit-an nimo ang trabaho sa gugma, kinaiya sa gugma. Buti pasabot sa pulong relasyon makit-an nimo mga kaigsunan ang matag usa dunay responsibilidad. Ang pulong responsibilidad dunay gipakita nga kana bitawng kaakuhan. Dunay gipakita nga buluhaton, responsibilidad. Dili ka ila sa imong kaugalingon nga duna kay relasyon sa usa ka tawo kung dili nimo bation ang pulong responsibilidad. Kung arita sa gitawag Biblia nga pagpasabot mga kaigsuonan, ang relasyon dili lang kay igong pag-ila sa ngalan nga nakaila lang ka, kundili suod pagyud nimo, naa pagyud nimo, kana bitaw nakig-uban pagyud nimo. Buti pasabot sa tanang panahon, bisan asa ka, kung naa kay relasyon sa Dios, naa kanunay siya nimo. Kung masakitan ka, mabati na sa Dios. Kung gimingaw pod ang Dios, oy mabati sad na nimo. Like example, gimingaw ang Dios sa imong mga pagdaig. Gimingaw ang Dios sa imong pagpasalamat. Kabantay mo, kitang mga Kristohanon, dunay mga panahon nga mubati tag hawang bitaw. Unsa man ang hawang? Kanang bitaw makamatikod ka nga murag dunay kulang. Murag naa kay angay buhaton aron mahimong komportable ang imong bation. Kabalo ba mo mga kaigsunan, usahay ang ubang mga tao wala kay makapasana. Ang uban ila nang ipaagis kaon, ang uban gipaagi na lang sa kanang siguro moingon ang uban nga basig mao ning dibati kog hawang murag dunay kulang kay nagkinahanglan siguro kog chismis. Kasi mangita manumbalay, mangitag istorya. Pero inig kagabi mga kaigsunan maglisod og tulog kay mura og mas nadugang hinuon kanang murag na alindasay noon, daghan ang gipanghuna-un na usahay mo ingon gani. Nakasway ba mo nga usahay mo ingon ta nga may pay wala ko makikistorya ay. Di na noong ko katulog. Buti pa kita mga kaigsunan nga dili siya mo imong gikinahanglan. Sayop ang imong gituhan nga maoy mo tamba, maoy mo hulip, maoy mo tubag sa imuhang kahawang mga kaigsuonan kanang kakulang. Wala mabantay kasagaran sa uban nga
sa panahon nga mubati kag ang bitaw kakulang, nangita na di ang Dios nimo. Nangita na di ang Dios nga imo siyang awitan, imo siyang pakigsultihan mga kaigsunan. Naunsa bay makita nato aning pulong relasyon mga kaigsunan. Ang pulong relasyon mga kaigsunan, daghan ka itang pwedeng makitaan. Sumala sa ato ang gihisgutan o pamulong kaganina mga igsoon. So maghisgot ta sa pulong relasyon sa tao ngadto sa Dios. Relasyon ako ngadto sa Dios, relasyon nimo ngadto sa Dios. Oy nindot kayo mga kaigsunan nga doon na kay relasyon sa Dios. Ato sa tagaan kini og kana bitang pagpakisusi kung kanus ani siya nagsugod. Kanus siya nagsugod nga doon na tay tinuod nga relasyon sa Dios. Kabalo ba mo mga kaigsunan? Kung imuhang tan-awon ang Biblia, ang pulong relasyon nagsugod ni sa dihang naghinulsol ka sa imong sala. Imong gihinulsulan ang unsamay mga kasaypanan, mga kasalanan. Ug imuhang gidawat ang mayong balita mahitungod ni Jesus Christ. Og ang tao mga kaigsunan sa dihang maghinulsol siya, dili lang kutob lang sa pulong paghinulsol kundi mutikang siya. Kanang pulong mutikang mga kaigsunan kana bitang mo padayon. Doon na say buhaton ang pagbalik niya sa Dios or kaha ang pagduol niya sa Dios. Ang tao mo balik sa Dios pinaagi sa pag-angkon sa iyang sala og pagsalig kang Kristo Jesus. So didto nagsugod mga kaigsunan ang atong relasyon sa Dios. Kadto bitaw miangkon ta nga Lord, makasasala man ko. Makasasala gyud ko. Pasaylo ako. Og hinahinay nga mibati kag pagsalig ni Jesus Christ. O sa dihang mibati kag pagsalig ni Jesus Christ, mao na nay lihok o mao na nay tinuod nga pagtuo og mao na nay ilhanan nga naa na nimo ang naa na kay relasyon sa Ginoo. Buti pasabot mga kaigsunan, ang dugang nga gipakita aning pulong relasyon kung ganos ang nagsugod, sa dihang mitalikod ka sa sala, sa dihang mibiya ka sa sala, og misulod ka diha sa bag-ong kinabuhi, og kanang bag-ong kinabuhi, diha lamang kang Kristo. Og ang mga bersikulo mga kaigsunan nga imong makit-an diha mga kaigsunan nga nagpakita nga naa ka kang Kristo, naagi kay bag-ong kinabuhi kanang gisulti ni Apostol Pablo diha sa iyang sulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 5:17 nga bisan kinsa ang naa kang Kristo bag-o na gyud sang binuhat, ang daan milabay na, ang bag-o miabot na. Ang tinuod nga relasyon nagdala sa tinuod nga kausaban. Kausaban dili lang sa biste. Kausaban sa imong pinulungan. Sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan. Kaniadto daling masuko na ang pagpamalikas, daling murag markabahala. Pero sa dihang naanata kang Kristo, dili na kadaling masuko. Dili na ka magmarka bahala. Sa daling istorya, dili na kaputong. Mga igsuon, dili lang sa kanabitang pinulungan ang pulong kausaban, kundili sa imong batasan. Batasan nimo sa imong pagkabana, batasan nimo sa imong pagkasawa, batasan nimo sa imong pagkainahan, pagkaginikanan, pagkaanak, o pagkasilingan, o sa imong igsuon sa pagtuo, o batasan nimo bisan kani sa imong pagtrabaho o pagpanarbaho. Doon na kay pailo, paubos, o niya taas na kay ka og time sa pagpamalandong. Dili ka pulan sa pagpakisayod. Dili kay pareha sa una mga kigsunan, bahala. Humandayon.
Mga igsoon, sa pulong relasyon, adunay ni mga ilhanan. Una, sa pulong relasyon mga igsoonan, usa sa pinakailhanan nga aduna kay tinuod nga relasyon kanang gugma. Number 1 mga kaigsunan nga ilhanan nga duna kay relasyon sa Dios, kanang duna kay gugma sa Dios. Duna kay gugma sa iyang mga pulong. Duna kay gugma sa iyang mga buluhaton. Ang pulong dunay gugma, naghisgot ni sa mga pagbati, una ana kanang kahingawa. Mahingawa ka sa mga buluhaton. Sa laing pulong aning mahingawa, kanang nagpakabana or magpakabana na ka. Ang pulong pagpakabana, ato pag yun ang klarohon. Kanang pulong pagpakabana, kanang naa na kay pagpanginlabot. Masakitan na ka kung mapasagdan ang usa ka butang. Masakitan na ka kung mabaliwala ang usa ka buluhaton. Mao man ay tinuod nga kanang kinaiya sa pulong pagpakabana. So dunay gugma ka sa Dios, dunay kay gugma sa iyang mga mensahe. Ug manay gilitok diha o gisulat diha sa Salmo 119. Ato kunong basahon ang Salmo 119. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, Salmo 119 bersikulo kanang naas 97. 97 nag-ingon, gihigugma ko gayod ang imong balaod na malandong ako niini sa tibok adlaw. Ang imong mga sugo nag-uban kanako sa kanunay ug naghimo kanako nga mas maalamon pa kaysa tanan kong mga kaaway. Pagkanindota. Ang tao mga kaigsunan nga duol sa Dios, adunay tinguha nga masabtan, mailhan unsay gusto sa Dios, unsay kaubuton sa Dios. Ngano man, inani man ni siya, kung unsay gusto sa Dios, maunay apson sa tao nga dunay relasyon sa Dios. Like sa usa ka kanabitang magtiayon, ang bana o asawa kinahanglan makailag yun sila sa usag-usa. Kung unsa ang tinguha sa bana, maunay tinguhaon sa asawa nga iyang maapsan, nga iyang masabtan. Nganong kinahanglan nga iyang masabtan ang unsa may mga tinguha sa usag-usa, mabana o asawa, mga kaigsunan, kay naaman ang pagtinabangay, naa ang kanabitang maunay tinuod nga trabaho sa tao nga dunay gugma. Sa ako nang gikaingon, naa kanunay ang pagpanginlabot, naa kanunay ang pulong pagpakabana. Kung baga dili ka makatugot nga mapasagdan nimo siya, dili ka matugot mga kaigsunan nga mabaliwala nimo siya. Unya, maunay bation sa bana ug asawa, dili kay ang asawa ray mubati ana, dili lang kay ang bana ra pod maang mubati. Like sa atoa, dili lang kay ako ray mubati ana sa Dios, or kaha ang Dios ray mubati para nako. Dili kay kita ray mubati ana para sa Dios, or ang Dios ray mubati para nato. Matag usa mga kaigsunan, kita og ang Dios na ay matag usa pakaingon tang kanang pagpanginlabot, kanang gift, kanang pulong nga pagpakabana. Nagpakabana ka mga kaigsunan sa ikalipay sa Dios, sa kabuton sa Dios, sa kagustuhan sa Dios. O sa diha nga maunay ni abot sa imong kinabuhi, sa imong nahuna,
malipay ang Dios. Ug dili kaniya pasagdan. Ug dili kaniya kalimtan. Maunay mga ilhanan, mga kaigsunan sa tao nga dunay relasyon sa Dios. Dunay gugma o niya dunay pagpakisulti sa Dios. Kabantay mo kanang sa unang mga panahon, sa mga batanon pa, kasagara nato dire, minyo o naman siguro, nanibana, naniasawa. Doon naman siguro yung mga batanon, makasabot usab o makaapa sila sa pulong relasyon. Kanang naa kay relasyon sa usa ka butang, naa na gani kay gugma, mao na ilhanan nga na kay relasyon. Nya, malipay ka kung imo siyang ikaistorya, mingawon pud ka kung dili na nimo siya ikaistorya. Sa simple nga pagsabot mga kaigsunan inani ni, mailhan nimo nga naa kay relasyon sa Dios kung mingawon ka niya. Mingawon ka sa pagkigsulti niya. Mingawon ka sa mga bulwaton nga para sa Dios. Mao bitaw na nga ang usa sa mga pulong nga nagpakita nga doon na kay relasyon sa Dios mga kaigsunan or ilhanan, dili lang gugma, kundi doon na kay panahon. Doon na kay panahon sa pag-ampo. Doon na kay panahon nga imo siyang awitan nga nagpamatuod nga uban ka sa Dios og ang Dios uban nimo. Mao bitaw niingon si Apostol Pablo nga pag-ampo sa walay pag-undang. Sa lain nga mga pakigsulti, pag-ampo sa walay hunong. Ang relasyon, nagkinahanglan na kanunay komunikasyon. Naa kanunay ang pag-communicate, pakigsulti. Dili lang kay kita lang nakigsulti sa Dios. Ego na lang tang mangayo, dili na wala na magkinahanglan og pagpamati. Mga igsoon, kung nakigsulti sa Dios, kay doon na tayo mga panginahanglan nun, doon na tayo gipangayo, mas maayo nga siya usab ang makigsulti nato. Kay diha sa iyang pakigsulti nato, diha ta dadon sa atong nga mga gipangayo. Naa say mga pamaagi nga diin matagbo ang unsay atong gipangayo kaniya. Ug unsa may mga pamaagi sa Dios, sa dihang nakigsulti ta niya, kumo kay doon naman kay pagsalig og gugma, ikalipay nimo to. Dili kay imo to siyang i-reject. Dili kay imo to siyang ibaliwala. Nga mas i-priority nimo ang unsa may imong nasabtan. Dapat ang unsa may imong nakit-an ug nabasahan na dunggan gikan sa Dios, dihas bala ang kasulatan. Kay mao nay tinuod nga magdala kanimo sa imong gipangayo. Sunod mga kaigsunan, ilhanan nga dunag kay relasyon sa Dios. Naa kay kinaiya sa balang espiritu. Doon na kay gugma, malipayon ka, malinaon ka, kumbaga mga kaigsunan sa daling istorya, siya ang tanan alang nimo. Dili man tuod diha nimo ni kana bitang makit-an sa imong kaugalingon. Yes, ang kinaiya o ang bunga sa balang espiritu, dili na diha maangko nimo tanan. Kinaiya nga makaingon tang hinay-hinay na siya nga imong mabatunan. Dili sumala sa atong gusto ko dili sa kabubuton sa Ginoo. Usa nga gikinahanglan padayon sa paghatag og panahon, padayon sa paghatag og higayon sa pagpakigsulti kaniya, pagpaminaw og mga wali, sa pagbasa sa iyang mga mensahe, uban sa imong mga pamilya. Unya ang tao nga dunay relasyon sa Dios, mga ilhanan kana bitawng
dili kay ikaw gusto mo'y matuman. Kung doon na kay gugma bitaw sa Dios, dapat siya mo'y imuhang kanang malipay ka kung imong sundon ang ihang gusto. Buti pasabot ang tao nga dunay gugma, nga dunay relasyon sa Dios, na kanunay ang pagkamasinugtanon sa Dios. Munang dili na sayon kanang giingon ni Jesus Christ nga kung nahigugma mo nako, tumanan ninyo ako mga sugo. Ang gugma sa Dios mga kaigsunan makita na sa pulong pagtuman. Timan kanang pulong I love you Lord. Ang tinuod nga ebidensya nga doon natay tinuod nga gugma, mauna ng pulong pagtuman. Dili sa atong gusto, kundi sa mensahe sa Ginoo. So unsaon man aron atong matuman ang iyahang mga sugo, aron matuman nato ang iyahang mga kanang kabubuton, ang iyang ikalipay, itun-an nato ang Biblia, ug unsay gipasabot dawaton, ug ikinabuhi sa walay langan. Inana kasimple, magtuon sa Biblia, magpatudlo sa Biblia, maminaw ug mudawat ug magkinabuhi niini, kay ang tinuod nga gugma makita sa pagtuman. Dili na sa pulong nga imo lang ipabatik ipadungog, ang tinuod nga gugma, ang ebidensya sa pulong gugma mao ang pagtuman. Muna miingon si Jesus, kung nahigugma mo na ako, tumanan ninyo ako mga sugo. So arita sa relasyon mga kaigsunan kanang posibilidad nga makapaguba. Unsa kaha ang makapaguba sa relasyon nato sa Dios? Kung atong tan-awon ang mga sulat sa mga propeta, even sa panahon sa New Testament, sa Old Testament, ang makapaguba mga kaigsunan sa relasyon sa tao ngadto sa Dios, kanira gyung sala. Nya kabalo namang gyud taon sa kanus-a magsugod ang sala. Ingon si Apostol Santiago, ang sala magsugod na sa daotang hunahuna. Kanus-a man pod magsugod ang daotang hunahuna? Nagdepende na sa paggamit sa atong mata. Nagdependa na sa paggamit sa ato ang igdudungog, atong dalunggan. Kung kumpiyansa ra gyud kaita nga mogamit sa atong mata, sa atong igdudungog, maunay kana bitawng may posibilidad nga maguba ang hunahuna. Sa panahon nga maguba ang hunahuna mga kaigsunan ko sa Ginoo, ingon si Santiago, tungod kay nagdahuna-una nga daotan, muso dayon ang sa. Unya mabuhat na ganitong sa, manamko na to siya. Mao nang magdala ni kamatayon. Ang makaguba sa relasyon sa Dios, ang sala. Kanang sala nga gitugutan, sala nga giuyunan, sala nga wala hinulsol Kay unsaon man pag hinulsol kon imong giuyunan, imong gitugutan. Like example kining giuyunan, gitugutan kana bitang kaning mga pulonga ay bantayanan kay ni. Ay tao ra man gud ta. Grasya ra bitaw ang kaluwasan. Dili bitaw pinaagi sa tong pagpaningkamot. Ang kaluwasan grasya. Tao ra ta. Daghan kayo nga mga pulong. Daghang mga tao siguro inana og mga panultihon. O hinungdan, ang kabag-uhan hanap pa. Dili kayo klaro. Unya kung ang kabag-uhan hanap, ang kaluwasan walay ayo. Ang sala gyud mao ay makapahimulag. Si propeta Isaias diha sa Isaias 59, dos mga kaigsunan, ang sala ug ang mga kalapasan. Kasalanan, mao nay nakapalayo, nakapahimulag, mao nay makapaguba sa pakig-uban sa Dios. Sa kana bitawng pagkakonektar sa Dios. Sunod kanang magsugod na kagugma sa kalibutan, labaw sa Dios. Kung mahigugma na gani ka sa kalibutan mga kaigsunan, kana mga butang nas kalibutan, ang kasing-kasing mahimo ng malayo sa Ginoo. Ang imuhang tinguha, ang imuhang pangandoy,
dili na ang presensya sa Dios. Ug dili na gani ang presensya sa Dios mo ay tinguha sa atong kasing-kasing, musuday ng kaguliyang, kagubot, kasamok, nya daghan na kaayong mga pangutana nga wa nay makatubag. Kay na namang kasamok, muhari namang kalibog mga kaigsunan. Mao na niingon ang mensahe sa Dios pinaagi ni Apostol Juan sa unang Juan kapitulo 2:15, ayaw ninyo higugma ang kalibutan. Og ang tanan nga naa niini, tanang butang. Kanya ingon na siya ang tanang mga butang nga naa sa kalibutan, may katapusan. Og mo nay kasagaran gitinguha sa mga tao. Unsaon man aron dili ta mahigugma sa kalibutan o sa mga butang nga naa sa kalibutan. Mga igsuon, ihatag na ang tanan ngadto sa Dios. Ayaw tuguti nga maibog ka sa mga butang, ang mga paagi o mga ideya, ibutang kanunay sa imong nauna, sa imong kasing-kasing nga. Mawa ra na siya. Ang tanang butang temporaryo ra gina. Og dili na to kalimtan, ato kanunay reviewhon, kanunay nato eksaminon nga ang pulong sa Dios, ang gugma nato sa Dios, ang atong pagtuo, ang atong paglaom, pagsalig, mo na'y tinuod nga magdala ka nato sa wa na'y katapusang kanabitang dapit, wa na'y katapusang dapit. Usa sa mga makapaguba sa relasyon sa Dios mga kaigsunan kanang naa na kay pagpasagad. Nagpasagad na ka sa imuhang Christian life. Unsa man ang Christian life? Kana bitaw doon na kay bulahaton pero imong napasagdan. Naunya-unya bitaw nimo. Unya kanus ama na mahitabo kanang naakas kaluyahon. Uy bantayanan kay nang kanang naakas kaluyahon. Diha dayon mo sakay ang kaaway. Labi na kung naakas kaluyahon. Kanus aman musod ang kaluyahon. Siguro daghan nga mga kanang hinungdan kung kanus amo abot ang kaluyahon. Sumala sa ako ang mga nakitaan sa mga tao o sa mga simbahan nga akong gidala, kasagaran nga ang tao maluya kanang dili madinawaton. Kung ang tao dili madinawaton, musuday ng kaluyahon, labi na kon dili madinawaton sa mga pulong sa Dios. Kanang maigo kaswali, di gani ka madinawaton. Di man gyud mahitabo nga di pud ta maigo. Walay lami ang kinabuhing Kristohanon kung maminaw tagwali nga dili para ato. Mahimo ta nagmarites, mahimo ta nang chismoso. Moingon dayon ta anak nga, diri pa to, igo gyud. Diri pa gani tos brother, igo gito, agtang gyud to. Kay mura ba og malipay ka kung maminaw kag mga wali nga dili para imuha, di ka maigo. Uy, walay lami ang Kristohanon. Ngano man, di ka kakita nagresulta. Di ka kakita og gibles ba kagwa. Mao na nga, mga kaigsuonan, ayaw pasagdi ang espirituhanong kinabuhi. Kinahanglan tagaan nimo nigdako kayong pagtagad. Tagaan nimo nigbili. Kay kung dili nimo na mapasagdan mga kaigsuonan, sultihan ta mo. Dili ka maanod. Dili ka matintal. Dili ka madala. Kay maunay imuhang kalig-on. Ayaw pasagdi ang espirituhanong kinabuhi. Sa Hebreo kapitulo 2 imong makit-an diha mga kaigsuonan, kining gitawag dakong kaluwasan. Uno, busa huptan ta sa dugang kalig-on ang mga kamatuoran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag. So responsibilidad nato ang pagpabilin, ang pagbarog. Ang giingon dinhi huptan ta sa dugang kalig-on. Huptan ta sa dugang kalig-on ang mga kamatuoran, kanang mga kamatuoran mga kaigsuonan nagpakita na kanang espirituhanong butang. Mga kamatuoran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag niini. Unsa man ang mga kamatuoran nga atong nadawat mga kaigsuonan?
kanang higugma ka sa Dios, kanang pinasaylo na ka, gikalimtan na ang unsa may mga kasalanan. Uy, naapa ba nato dinhi mga kaigsunan nga hangtod karon, murag nagrigor pa, murag dili mahimutang sa mga kasalanan. Kinsay nakasuway mga igsuon nga napakyas, nakahimog sala unya ngadto sige guna-una gipasaylo ka ko ato, no? Nakasuway mo ana? Siguro magduda ka nga wa ka pasaylo or gipasaylo ba? Kung sa sala nga imuhang gipahinulsulan, sige ra po kag atang. Sige ra po kag yampungad. Or sa laing istorya, sige ra po kag pangita. Like example, nakasala, nangabit. Nganong nangabit man pastor? Nganong kana magyod? Like example, nangabit. Nganong nangabit kay nakigpuyo dili bana, dili asawa, o ikapit. O niya, sige pa nga pasaylo. Ang problema, sige man pong pangita. Mao na nga, ang gitambag dinhi mga kigsunan, akong balikon dinhi, ang dakong kaluwasan ang gihisgutan dinhi. Nanatas kaluwasan, atong huptan. Sa dugang kalig-on ang mga kamatuoran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag. Kanang gipasaylo na ta, gunita na to na. Lord, gipasaylo na ko nimo. Angay na kong mudahig nimo. Angay kong musimba nimo. Angay kong magpasalamat nimo. Angay kong mo praise the Lord. Kay gipasaylo na ko nimo. Mao na imong huptan, dili kay ang imong huptan naakas pagduda. Mura makugwa pasaylo ha, mura po gipasaylo. Tinada yung kaluyahon. Kabalo ba mo? Kung hisgutan ang mga ilanan, kanang pagpakita nga nawala o naluya na ang imong relasyon sa Dios, kini mo'y bantayanan. O kuyaw na kayo ni. Kanang nawala na ang imong tinguha sa pag-ampo, nawala na ang tinguha sa pagbasa sa Biblia. Kanang uga og laay na. Mao bitaw na ingon si Jesus sa Mateo 26:41, kung naa kay Biblia diha imo nang basahon. Pagbantay o pag-ampo aron dili ka mo madaog. Ang ubang pulong ana, ang madaog gilitok na sa pulong mahulog aron dili ka mo mahulog sa panulay. Dili ka mo mahulog sa kamot sa panulay. So kung wala na kay tinguha sa pag-ampo, wala na kay tinguha, mura ba og kanang okay ra nga di kaampo, perting kuyawa na nga kahimtang sa kinabuhi nga Kristohanon. Kanang dili lang kay karon lang, kundili taas ng higayon nga haskang wa na kay ampo-ampo. Unya wa na gani ampo-ampo pero kusog kay mo bidyok eh. Kusog kay mo tan-aw anang mga salidang naa sa Facebook. Maunay pinakakuyaw. Kay maunay klaro nga mga ilanan nga naluya og nawala ang imong relasyon sa Dios. Kanang dali na kang masuko, dali na kang pulan, wala na ang imuhang gugma. Ya di na kakaingon nga nahigugma ko sa Dios. Nya daghan ang kaikang kanang dali na kang masuko o nya dali na kang magdumot. Ang kalibutanong mga butang mo ay ma-priority. Ang kalihukan o mga panginahanglonon sa kalibutan maunay giampingan. Murag magbagulbol na kung maghisgot og amutan, maghisgot na ganis buluhato simbahan. Uy kuyaw na kayo na. Maunay mga kahimtang o kinaiya nga nawa ang relasyon. Mga igsoon, inani ni siya.
Kung nawala na gani ang relasyon, mga igsuon, mawa na nimo sa imuhang tinguha kanang gitawag paglaom. Hinahinay nga mawagtang ang pagtuo. Hinahinay nga mawagtang ang gugma. Nya dali na nimong pangitaon ang mga tao nga murag mahaling ang imong kasuko. Dali na kang makig-uban sa mga taong maldito. Dali na kang makig-uban sa mga taong kusog manglibak, kusog mangdaot. Ug munay pinakadelikado nga klase nga kahimtang sa tao nga muingong Kristohanon, apan ang gikauban mga tao ng daotan. O kung imong tan-awon ang mga kinabuhi sa mga tao diha sa kasaysayan sa Balaang Kasulatan, makig-uban na ang mga tao nga wala na'y paglaom sa mga taong wa na po'y paglaom. Muna nga, ayaw gyud wad-a, ampingi, hopti, mag-ayo ang mga mensahe. Aron sa ingon, kanang relasyon nimo sa Dios dili mawagtang. Dili gyud mawagtang mga kaigsunan ang relasyon nimo sa Dios. Hinumdumi ang tao nga adunay relasyon sa Dios naa kanunay ang kalipay, naa kanunay ang paglaom, naa kanunay ang kasiguruhan, naa kanunay ang kanabitawng dili mabalaka. Mao bitaw sa akong kinabuhi mga kaigsunan, lahi kayo ang kalahian sa wala sa Ginoo ug sa tawo nga nas Ginoo. Sa mga butang, maghisgot kog mga butang, wala gyud ko mabalaka sa mga butang. Wala magpasabot nga imong mapasagdan. Imo sang matiman, pero dili og dili ka mabalaka. Sa unsa may mga butang mahitungod sa imong mga gikinahanglan. Nganuman, kung ang Dios nagmisalig nimo ana, siya nga Dios musupply sa unsay gikinahanglan ana. Muna nga akong mga pagdasig mga kaigsunan, inani ni, ayaw tuguti nga makasod ang sa. Dili na to tugutan nga makasod ang sa. Dili na to tugutan mga kaigsunan nga dali tang kanabitawng mas abtik, mas alerto ta sa sayop, sala, o sa mga dili maayo nga kinaiya. Mas dali nimong tagdon ang mga daotan. Like example, gidaot ka. Uy, dali kay na imuhang tagdon, murag dugay kay mawa. Or kaha, dili pagyud mawa. Mao bitaw nang naikanta mga kaigsunan kanang mauswagon. Kung daoton ka, ayaw paminawa, ipadayon lang ang kinabuhi sa Biblia. Kay ang nagmauswagon, dili pulong pabuhaton, kundili ang pulong, ang dili ang buhat, mao'y pasultihon. So kung kidaot ka, ina nga, normal na kay gipanalanginan ka. Normal na kay gauban ang Dios nimo. Ayaw na pansina. Kay dili na talagsaon nga mahitabo sa tao nga giubanan sa Dios. Ang pinaka bantayanan nimo kanang ikaw nay mudaot o kaha ikaw mo'y natakdan sa pagpanaot. Mao ni ang akong ikatambag, ikahatag ninyo. May pay mag-inusara kaysa makig-uban nga way relasyon niya. Wala magpasabot nga kinahanglan nimong bulagan, imong bana, imong asawa. Dili na mao'y gipakita, gipasabot samtang naglito ko. Kanang word, may pay mag-inusara. Kanang, naghisgot ko sa dagan sa ministry.
Naghiskot ko sa dagan, kuyog sa Dios. Dili kuyog sa pamilya. Kana bitang buluhaton sa Dios, kuyog sa kanang trabaho sa Dios. Yes, nindot ka na kay mga kauban. Sa panahon nga aduna kay mga bugat nga mga masugatan nga mga problema, yes, nindot ka na kay timbang-timbang. Kay dunay mga panahon nga sa ministry, pamilya dili madala. Wala kanang dili makuyog ba, dili makauban. Labi na gyud kon ang asawa buntis. Or kaha ang asawa dunay trabaho, ang bana dunay trabaho, ang asawa maoy nag-ministry, inana. Or kaha ang bana nas abroad or ang asawa nas abroad. Mga igsuon, inani ni, siguruha nga ang Dios imong kuyog. Ikaduha, siguruha nga kanang mga kuyog nimo sa ministry, tinuod nga dunay Dios. Dunay tinuod nga gugma. Dunay tinuod nga relasyon sa Dios. Ang tao nga dunay relasyon sa Dios, puno nas panalangin. Dili lang sa mga butang. Moingon ganing puno sa panalangin. Tanang kahimtang sa panalangin. Spiritual, material, even physical. Kanang word physical mga kaigsuon, wala magpasabot nga walay mga kakulian. Naagyapon ang imong kadasig bisan kung dunay mga kakulian. Sulikay ang mga tao nga walay relasyon sa Ginoo. Kana bitang ang pag-ampo, perting kapuya, wa gani kanta na ibaluan. Labon na nga walay bersikulo nga nakatunan. Uy, pagbantay mo anang mga tao nga walay bersikulo nga gi-applies dihas kinabuhi. Mga igsoon, usas ako ang ikadasig ninyo. Pangitaa ang dapit nga naay Ginoo. Ilayo ang imong kaugalingon sa dapit nga dili nimo mabati ang presensya sa Ginoo. Gikan ni Sister Gingging Simpron, isa amin maudyo na akong nasinatian pastor, nindot nga mag-inusara kay kalinaw ang ako ang natagamtaman. Pagkanindota mga kaigsuonan ko sa Ginoo, no? Pagkanindota. Gikan ni Sister Gingging Simpron, may tagaan akong pagtagad ang inyuhang mga mensahe dire. O niya na man toy request dire, ako naning tagaan og pagtagad. Unsa toy request dire, awit makalangit. Mura magnawa na ni ang ubang mga request. So ako sang pangitaon kadali request dire nga gi paabot, no? Sa to nga request, ako sa ning tagaan og pagtagad. Gaksa ko Ginoo. Sige. Ako sa ning pangitaon nga gaksa ko Ginoo. Diri lang sa itong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Tagaan na itong pagtagada ang pagpatalinghog sa mga awit o ako nagtuo nga ang Diyos magpanalangin. Nagpanalangin ka na itong tanan. Gikan ni Marlita Tani. Good evening and happy midweek. Pastor watching from Carcar City. Mayong kabi ni Noel Cadelina Aliones, good evening. Og matod pa Yamsis Mohot Haninaw, request pastor anak Joey Paitan. Daksa ko Ginoo diha sa akong kahuyan. Daksa ko Mayong pakiguban ni Marlene Kaasi. Mayong gabi pastor, salamat sa pagdasig pinagi sa pulong sa Ginoo. Okay, ako ding tambag no.
kanang labinas mga amahan nga mga ginikanan nga dunay mga anak nga dalaga o litaw, responsibilidad nato ang pagmonitor o pagtambag pag-atiman. Labi na gyud sa mga bata, doon ako ikatambag gyud sa mga ginikanan. Ngano man nasubo ko sa usa ka magwawali pastor bakahato, kana bitang sa ilang lugar ang mga batanon kuno o ang mga bata nagsigi na lag cellphone, adik na sa cellphone, adik kuno sa lantaw mga salida. Mao na nga nawagtang kuno ang presensya, ang kuan sa Ginoo, ang ilahang kadasig murag nawagtang nahanap tungod sa cellphone. Ang gipuntarya ang cellphone mo to nga na-plus man to sa ako ang cellphone. Kung nga ako sang gitan-aw niya, di man gyud ko ka pugong mo kuan gyud ko kanay mo rebuke gyud ko ani kay pagwawali man. Aw naragod niya kung ihabang paminahon og dili ba niya paminahon. Ako gyung gi kana bitang gi-comment ang nasa kong kasing-kasing kay haskang guba sa cellphone. Perting dukduk ka sa cellphone, gimartilyo ang cellphone. Kay kani kunong cellphone na mo'y nakaingon nga naguba or nakaulang sa presensya or kanang padayag sa Ginoo ba to? Wala nga kung imot sang tun-an mga kaigsunan, wa tao ilabot way kalibutan ng cellphone ano man. Mga igsuon, tanang mga butang under na sa tao. Ang problema lang gyud wala ra matrain ang tao sa paggamit sa butang. So ang angay buhaton, ang mga ginikanan mao'y mutudlo o kaha ang simbahan mo'y mutudlo sa mga anak o sa mga batanon. Dili kay ang butang gubuon. Kay dili man ang cellphone ra kung hinong mao'y tan-aw na to nga mo hinungdan. Haskan daghan ang pwedeng makahinungdan. Pero ang ugat og sinugdanan gyud ana ang sala, kasing-kasing nga wala makabiha sa sala. Mao man gyud na. So muna nga akong gidasig sa mga ginikanan no. Tutukan gyud nato atong mga anak. Kadto nato sa pagbasag Biblia, pag-ampos Ginoo. Ipakita nato nga nalab nato ang pag-alagad sa Ginoo. Kay kung nakita nila ang pag-alagad nato sa Ginoo, mausab ang ilahang makatunan ang paglabpod sa pag-alagad nila sa Ginoo, mga kaigsuonan. Gikan ni Lia Jean Tahan Langit. Okay, si daghan naman ni ang nag message dire no, si Ricky Florisa. Mayong gabi pastor sa tanang namina o from Maasin, Sarangani Province. Si Lumin Pauline Malasarte. Good evening Pastor Gideon o sa imong tibuok pamilya o sa tanang viewers and listeners. Salamat sa Ginoo makadungog sa usab ko sa imo ang programa. Awit Makalangit by Joey Paitan, Anak. Gikan ni Joyna o Kulang Ponsi. Maayong gabi sa tanan Pastor Gideon. Si Felix Lomon sa request Makalangit hantod may kinabuhi. Lia Jean Tahan Langit, amen. Relasyon sa Dios mahimong anak. Tinuod gyud, no? Anak ta sa Ginoo. Si Jocelyn Oliger, lahi gyud pastor kung naatas presensya sa Ginoo kay permi ta malinaon. Tanang panahon dako gyud og kalahian. Si Evelyn Abilito, amen, glory to God sa imong kinabuhi pastor. Rosalie Trajano, salamat pastor sa imong kakugi paghatod sa pulong sa Ginoo makadasig ang Ginoo mga hatag kanunay adugang kakugi nimo pastor. Salamat kay sa prayer. Salamat kaayo sa Ginoo pastor nga nakapaminaw na pod ko sa iyang buhing pulong, nakatiknot na pod ko sa mga verse, and God bless you pastor watching from Bukidnon. Si RC, maayong gabi pastor watching from Marapata, Compostela, Davao de Oro. Sister Anali Karinal limpahan sa ikon. Nakakita ko ana pastor. Good evening pastor. Okay. Hazel Balili Ganiron, maayong gabi. Magkoy Monticelio pastor, ax ko unsay angay buhaton pastor, nag-live in sila unya pareho ra ba sila nangalagad sa Ginoo pero wala pa sila anak, unsa angay buhaton.
manaaman og walay anak na nga nag-live-in, kinahanglan magpakasal. Kanara. Si Nerissa Baidal, maayong gabi ang Diyos magpanalangin. Oras atong programa, alas 8:31 na sa kagabion. Mga kaigsuonan, kinahanglan akong manamilit. Kinahanglan akong manamilit mga kaigsuonan tungod kay ang gitinguha gyud nako nga insakto ang oras sa atong pagkatulog, insakto ang oras usab sa atong pagpahuway. Importante natay kusog ug para sa mga buluhaton na usab nga ihatag sa Ginoo. Okay. Ato ta sa pagpasalamat, ato ta sa pagdaig, pagpasinog sa pagkamaayo sa tuboy nga Dios nga iya kitang gitagaan og kalampusan, mga mensahe nga naglig-on og nagdasig sa matag usa. Magampo ta. Amahan among nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imuhang pag-atiman, paglig-on, pagmaymay, pagtudlo, pagdasig sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nga kami naa kanunay diha sa imuhang kabubuton, nagkinabuhi kanunay sa imuhang mga mensahe. Salamat Lord nga ikaw nagpanalangin ka namong tanan sa among pagpamahulay kami imong bandayan. Amo isalig itugyan diha kanimong tanan. Ang mga pagdaig pagpasalamat amahan alang lamang kanimo o Dios sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Og amen. Ako nagtuo nga ikaw ug ako gipanalanginan sa Ginoo og naata kanunay sa iyang presensya. Og naa kanunay ang Dios nag-uban, nagtagbo, nagatiman kanatong tanan. Kini inyong suon, Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good evening kanatong tanan. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdaing, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.